Ventures Incorporation. Nag-provide sila din og CCTV, mga guys. Okay. Patawad ng CCTV, mga guys, na to sa ko. Nanganbas kami yung tagpila, mga guys. Ulit dito na kalipad sa tagpanis. May dahil ka. Nandilahan. Padra. Kalit lang takay. Mga anak, mga urupan. Nag-side ka ramin, mga guys. Akong boko na lupad. Paitan mo. Taekwan. Patay riban. Pwede guwanta sa kulot na buhok, mga guys, na lupad. Gamay lang nga hapig-hapig, mga guys. Okay. Akong gipalit sliced bread so kabuok o pandi kuko, mga guys. Nanta oras akong update karon. Oras 1:12 na. Pero to mayungot to, mga guys.